Mga igsoon, ayaw gayod ninyo higugma ang kalibutan or bisan unsa nga anaa dinhi sa kalibutan. Tungod kay kung inyo kanang buhaton igsoon, mao kana ang makapalayo sa imong relasyon ngadto sa Dios. Mao kana ang makapalayo sa imong panan-awon ngadto sa Ginoo ug dili kagayod makapahimuot sa Dios. Unang Juan 2 bersikulo 15 hangtod sa 16. Ayaw ninyo higugma ang kalibutan o bisag unsa nga iya sa kalibutan. Kung higugmao ninyo ang kalibutan, wala kamo mahigugma sa Amahan. Sa 16, kay ang tanang butang nga iya sa kalibutan, ang unodnong kahidlaw, ang tanang gikaibgan sa mata, ug ang tanang gipasigarbo sa tao, dili kini iya sa Amahan, kundili iya sa kalibutan. Mao na igsoon, ayaw gayud higugmaa ang naa sa kalibutan. Ang mga gipasigarbo lang sa tao igsoon, tungod kay dili gayud mahimot ang Ginoo ni ana. Gusto sa Ginoo igsoon nga siya ang imong higugmaon ug dili ang mga binuhat dinhi sa kalibutan. Labi na gayud ang binuhat sa tao dinhi sa kalibutan igsoon, tungod kay dili kana iya sa Dios. Dili kana iya sa tong Amahan nga atua sa langit. Ayaw gayud higugma igsoon kung unsa ang naa sa kalibutan or ang kalibutan igsoon. Ang higugma mao gayud ang Dios. Tungod kay kung imong higugmaon ang naa sa kalibutan ug ang tanang butang nga naa sa kalibutan, mao kana ang makapalayo kanimo sa imong relasyon ngadto sa Dios. Ug ang Dios igsoon dili na gayud mahimuot kanimo kung imo kanang buhaton. Sa kanunay igsoon, wala kay laing higugmaon, wala kay laing pasidunggan, wala kay laing alagaran ug wala kay lain nga servants imong kinabuhi, kun dili ang Dios lang gayud ang atong Amahan nga tuwa sa langit. God bless sa tanan.